Haleluya, may buntag sa tanan mo igsoon. Amen. Haleluya. So, andam na bagita nga budag sa tubig nga Dios. Amen. Amen. Haleluya. So, kaya andam na kita sa pagday sa tubig nga Dios. Itong gamito na itong kamot, protein. Yan, sa pagday sa tubig nga Dios. Itong bayaw na tubig nga Dios. Lukso tayo sa Ginoo, sayaw na. Kapag para sa Ginoo may igsoon. Umanang luma, kalipay. Kaya mga pagdahin na ito, may igsoon. Kaya na kung naimuan dahil Yahoo, may igsoon. Amen? Pakinom naman ang ulog sirito, may igsoon, no? May igsoon. Sabihan nga, ilang ilibutan. Kung sa pagdahin, may igsoon. Ang ulog sirito, may igsoon. Ang ulog tinig, sa gahong, may igsoon. Ang mga pagdahin na ito, may Diyos, may igsoon. Kaya na kung gahong. Amen?
simba nga na kanimo. Pinagi sa mga pagday, pag-awit, pagsayaw, pagpakpak, pagbayaw sa among kamot. Salamat Lord sa kagawasan na imong gipasinati sa usa. Kaniya kami o Dios nagkahiusa sa pagday pagsimba nga na sa imong pangalan ni Dios. Sa imong pagagamahanan nga kalamo o Dios. Tapos ka na among pagdaygon o Dios sa imong kinabuhi. Yes, Lord Jesus. Sa imong pagka-Diyos nga ni kanamo sa tanan nga imong limok Lord kaya kanamo Diyos wala makalabaw Walay makalabaw sa tumba mo. nagadanhan kanamo ang lumaya Nagadanhan kanamo.
Amen. Tanan. Salamat Lord. Kaya kami yawa o Diyos na day kasimbang ang kanimo. Amen. Usa sa pagdaig ng kanimo Diyos. Sa espiritu ka mo. Mga dalagong tao Diyos walay katapusan. Ang himaya o Diyos. Pagpasalamat Ginoo. Alang lamang gayon na kanimo. Dawat din tanan Diyos. Sa ngalan ni Jesus. Lampakan ito mga Diyos. Amen. Praise God. Mayong buntag may son. Amen. Kita pa lang nato pahiyom sa atong mga katapan no. Maka-bless kayo magsuon. Amen. Labi na sa pulong karon nga atong madungog. Amen. So nining kabuntagon magsuon. Saya naman gimon sa atong bahin. Amen. Isa kasing-kasing diya nga kaputo na. Amen. Kapindugo na. Amen. Amen. Karon nga kasangyaw niya, kasugid niya kung sa kamayo. Amen. Ang iyang buhay nga Dios. Amen. Amen. Isugid na direksyon. Amen. Mm. Libre kayo direksyon, wala entrance, wala exit. Amen. So isugid na. Amen. God bless. Langonan, dili po na ako kawangon ng salamat sa pagbuhay na Diyos kay maayog sa sa matag adlaw kami nagalakaw sige ang nag-auban ng kami kanamo sa balot dugo bisan pa man sa pagkaon sa matag adlaw sige ang nagatag ko ka provide bisan pa man sa kinabuhi ning gihatag nga dili kabayaran usa nagapasalamat Diyos sa buhi ni Diyos bisan pa man sa inyo nga naakaron salamat sa buhi ni Diyos sa paman ka pastor bisa gamay ra gid mi tuod diri oh pastor wala gyud tumindig sa ilagon kay atong buhi na Dios kay hantud na mga panahona gikan sa pag-lockdown hantud nag-lockdown na lang po padayon dito Amen. sa ilagon niya atong buhi na Dios wala Amen. Okay, may mundag sa tanan no, magson, dili po nagkakulangon ng pagpasalamat. Diya sa tanong nga Dios. Pagkamayo sa mga kinabuhi. Kasulay, so napan ng Ginoo sa ito. Ayang tulong na pamatuod yun sa mga kinabuhi. Lagi siya. Amen. Natabang magtutuban na kita natin. Amen. Sa buwas, sa itong tanan magson, amen. Hallelujah, mga pasalamatan sa Ginoo. Sa mga pabor, mga padampog yun din ay mga dakong kaimuan din son. Sa mangod na nanganak na din siya. Itong baby sa stress. Salamat sa Ginoo sa may pagpanganak. No? Yung kaimuan sa mga padampog. Gani. Okay, may pabor sa Ginoo kay naka-process po sila sa pilhin. Na-approvean po mga wala sila kuan bayaran ang nakuan lang kanang pangkaon palit ana. Salamat sa Ginoo. Kana kay kwato kay naglibo ko. Okay. Sa kuha ko ra magay trabaho rin ha. Sa kuha magay mudagan. Ano? Salamat sa Ginoo sa pabor mga pagkampo. Amen. Sa natutulungan yun. Amen. Wala ko yung nahatag sa ilalim sa iya. No, Wilson. Tapos Ginoo ang panginanglan, no? Walay mabayad. Walay mabayad, no? Ako ko salamat sa pagbuhay Diyos. Yan na. Dumudog, nakauling na ba sila karon? Amen. Yan eh, puspos pa. Wala na. Salamat sa Ginoo sa
kita na kong kalipay. Salamat sa Ginoo nga sa kanunay may palawas ng yatag sa Amerika nako kusog protection niya sa kuha sa paglakaw sa kada adlaw magalakaw ko mga gahi itag pisa lagi. Ano ako may sugunon so salamat sa Ginoo sa protection niya may panglawas wala niya akong mga kaubanan lain kong kalawas pero salamat sa Ginoo nga ako dagang sa Ginoo may panglawas. Amen. May pag-ampo ko na ito sa Ginoo may panglawas sa nanay talagin ko ng Diyos pagtago ko niya sa pinanglan talagin ko ng Diyos wala ko'y sulti pa yun no talagin ko ng Diyos ang kinabuhi sa iyong paglikon nga ni kanako pagdasig ni kanako no pagpatubo magigsoon sa pagdo di ka niya marang magigsoon kadayon ta ang buluhaton kay natudluan man ta magigsoon kaya sa pulong sa Ginoo balay ko ng Diyos gimaya pagpasalamat kaya kung galit sa ngalan ni Jesus. Amen. God, salamat kayo sa itong mga pagsunan, magsuon nga, natungog na to. Unsa kamay atong buhay nga Dios. Amen. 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 Masayat ko ang matagusa kaya itong magsuon, aduna din katawagan. Amen. Nagali, mapamanta ng higda, no? Amen. Amen. So, tanan nato, nayi katawagan. Amen. Amen. Una, wala kitay angay nga kanang, wala ko'y kapasalamat. Nakay kapasalamat, igsuon. Amen. Amen. So, magsoon nga dalaygon gid ang buhi nga Dios nga kanunay nagapamuhat, nagaayo, nagatabang, nagadasig ani kanato. Amen. Our God, all in all God. Amen. Dalaygon ang buhi nga Dios sa wala katapusan magsoon mo kita sa pagpaminaw sa labas. Amen. Labas o maayo og makayo pa gyud nga pulong. Amen. Amen. Maong pulong sa Ginoo. Ulay lain pagdalon sa atong Pastor Jeffrey Canyares. Amen. Okay, so maayong buntag sa Matagusa. Wala sa tay microphone karon kay tungod kay sa among nga dungog. Siyempre kay dili pa ta dapat inana kadaghan. Muna nga na sa mic pero mas indot tingal ko na yung mic no kay para dungog tayo. So sige lang, madala ang mic speaker. Next time na lang. Okay, so salamat kayo sa mga mitindog ha aron nga magpasalamat kuno sa kamaayo ang Dios sa ato ang mga kinabuhi. Maayo ba ang atong Ginoo? Amen. Amen. Sa tanang panahon, ang atong Dios maayo jud kaayo. Wala gyud pagkabag-o ang atong Ginoo. Amen. Praise the Lord. So nakadaig na ta sa Dios kaganiha. Unya nay mga pipila ka mga kaigsunan nato nga mibarog aron nga mupaambit sa ilahang mga kadahugan kung unsa ang Dios sa ilahang makinabuhi mga miaging adlaw. Ang Dios nagatabang yun o karon panahon na usab nga ato ang paminawon ang minsay sa Ginoo. Andam na ba matagusan nga magabamati sa pulong sa Ginoo? Amen. Magapanindog ta. Atong abrihan ang atong mga Biblia diha sa sulat ni Pablo sa Filipos. Diha sa Filipos kapitulo 1 versikulo 12 ngadto sa 30 taas kayo. Filipos 1 versikulo 12 magsugod ngadto kini sa 30. Taw kini basahon. Sumala pa sa gigon ni Pablo dinhi buot kong masayran ninyo nga mga igsuon nga ang naitabo kanako nakatabang Ginoo sa pag-uswag sa ebanghelyo. Tungod nini ang tanang mga magbalantay sa palasyo ug ang uban nga ani adiri nahibalo nga nabilanggo ako tungod kay sulugoon man ni Kristo.
O tungod sa akong pagkabilanggo, misamot ang pagsalig sa kadaghanan sa mga kaigsuna diha sa Ginoo, milabi pag yun ang ilang kaigsoon sa pagsangyaw sa mensahe sa Dios sa walay kukahatlok. Binoon pipila kanila nagsangyaw kang Kristo tungod sa kasina o sa pag-indigay. Apan ang uban nagsangyaw kaniya sa maayong kabubuton. Gibuhat nila kini pinasikan sa gugma kay nasayad man sila nga ang Dios naghatag kanako sa bulaton sa pagpanalipod sa ebanghelyo. Apan ang uban wala magsangyaw kang Kristo sa kinisingkasing gayud kundi tungod kay buot silang magpadako sa ilang kaugalingon aron kadungagan ang kalisod nga giantos ko sa bilangguan. Apan kini walay balik kanako, gikalipay ko kini basta lang isangyaw si Kristo sa bisan unsang paagi. Iwi man o matarong ang tuyo o mapadayon ang akong kalipay. Kinisayad ako nga tungod sa inyong mga pag-ampo o sa panabang sa Espiritu ni Hesukristo, buyan gayud ako. Ang dako kong tinguha o paglaom mga dili gayud nako pakyason ang pagtuman sa akong katungdanan. Magmaisog Ginoo nako sa tanang panahon labi na gayud ning panahona aron makapasidungog ako kang Kristo buhi man ako upatay. Kay alang kanako ang kinabuhi mo si Kristo ang kamatay naghatag og dugang kabuluhanan. Apan kung buhi ako makahimo ako mas makuslanon nga buhat busa wala ko masayad ha ini ang akong pilion. Naglibog gayud ako kung unsay akong pilion. Buot ako mubiya ni ining kinabuhi og makiguban kang Kristo nga mas maayo alang kanako apan tungod og alang kaninyo labi pang maayo nga buhi ako. Nakasiguro gayud ako niini nga magpabilin pa ako uban kaninyong tanan aron makatabang alang sa iyong kauswagan o kalipay diha sa pagtuo. Busa kon may uban na usab ako kaninyo, mas makapasigarbo kamo kanako diha kang Hesukristo. Karon ang mainungdanon mao nga magkinabuhi kamo sumala sa ebanghelyo ni Kristo aron bisag dili ako makaanha kaniyo madungog ko nga nagpabilin kamo nga lig-on diha sa usa kakatuyuan o nagiusa kamo sa paglambo sa pagtuo diha sa ebanghelyo. Ug nga kamo walay kalisang sa inyong makaway. Magpaila kini nga mapili gayud sila ug mudaog kamo kay ang Dios maoy maghatag kaniyo niini. Kay gihatagan kamo sa pribilehiyo dili lamang sa pagtuo kang Kristo kundi sa pag-antos sa tungod og alang kaniya. Kay makigbisog man kamo uban kanako, mao kini ang pakigbisog nga nakita ninyo nga gisagubang ko sukad pagkaniadto hangtod karon sumala sa inyong nadunggan. Mao kini ang pulong nato pagkapaambitan. Magamputa, dalaygon ka Ginoo niining mga orasa. Padayon kami o Dios nga nagtuboy diha sa imong pangalan. Padayon kami o Dios nga alagad o misimbang anak kanimo. Nasayad kami o Dios nga naa gyud ikaw sa among taliwala karon nakiguban. Busa Ginoo ihatag namo ang pinaka the best para ka may maya Ginoo sa among makinabuhi. Para matuboy ka o balipay nga ni kanamo. Ihatag namo ang tinuod anay nga pag-alagad, pagsimba nga na kanimo mapagdaig. Labi na gid Ginoo paghatag panahon sa pagpatalingog diha sa pagpamati sa pulong nimo Ginoo nimo orasa. Ihatag namo ang pinaka the best nga naha kanimo pinaagi sa pagpatalingog sa imong maminsahe Ginoo. Kinasing-kasing nga pag-alagad nga naha kanimo nimo orasa ugad. Salamat Lord nga padayon ka Ginoo nga makiguban nga ni kanamo and you continue to cover this place in the mighty name of Jesus Christ. Thank you so much, Lord. I-bless kami tanan pinaagi sa mga pulong nga amo madungog karon, madungagan ang amo ang kaybalo. Aron Ginoo nga kami mas maisugon pag yun sa pag-alagad nga na kanimo taliwala man Ginoo sa madaghan kaayo mga pagsulay, mga hindrances, circumstances, problems Ginoo nga miabot gani kanamo umabutay pa. Dili kami mahadlok Ginoo, padayon kami mamsimba nga na kanimo unsa may tabok gani kanamo Ginoo. Kinasayad kami o Dios sumala sa ingon ni Pablo kay alang kanako ang kinabuhi mao sa Kristo o ang kamatayo naghatag kini og kabuluhanan. Usa Ginoo wala kami angyan nga kadlukan. Salamat Ginoo sa imong pagpadayag sa imong mensahe nga amo madungog karon. Magapamuhat ka. You allow Ginoo nga tugutan kanamo o Dios nga magapamuhat sa imong kinabuhi nimo orasa. Kanimo lamang tanang kadungganan kimayaan, mga pagtuboy, mga pagpasalamat sa pangalan ni Ginoong Jesus ang tanan magdiunog amen. Magapanglingkod kita sa kung ginaingon pa nga tong ihatag ang pinaka the best nga na sa tunggoy nga Dios. Amen. Amen. Aron dili masayang atong paglingkod ug upang pag-anhin nato diri.
Uban na ito mga kaigsunan, taga Esperanza. Sa kuana na siya, nga part sa Santo Tomas. Ang uban taga Asuncion. Napot tayo mga banggitan nga buutan kaayo nga mo mukuha sila ha. Diba? Amen. So dili lalim kanang nga ministry. Amen. Bisag inana lang na pero grabe ang kalipay sa Ginoo na. Ang paghahin o paghata og panahon. Amen. Labi na gyud ang pagsangyo sa maayong balita. Amen. Dili kabuntagon maghisgot ta sa tong tema may tungod atong isgutan, don't be afraid to do the will of God. Don't be afraid to do the will of God. Ayaw kahadlok sa pagbuhat sa mga bulhaton sa Ginoo or sa iyang mga kagustuhan. Amen? The will of God. Unsa gani ang kagustuhan sa Dios? Nga kita mga lagad kaniya, nga kita musangyaw dinha sa iyang mga mensahe ngadto sa uban. Magisgot ang the will of God daghan kaayo. Amen. Ayaw kadlok sa pagtuman sa pulong sa Ginoo. Ayaw kadlok sa pagsimba nga kaniya. Daghan man kaayo ang mga pangitabo nga maot kaayo na hiaguman nato apan dili kita angay nga mahadlok mga kaigsunan. Don't be afraid to do the will of God. Kaganiya sa first service is nagisgot me og perseverance. Siyempre kuan gahapon sa ma-quote, ma-catch up. Aduna gahapoy relationship. Magisgot ta og don't be afraid to do the will of God. Siyempre, naakay paglahutay. Amen. Diriya karon si Pablo nakasulat ni ini nga sulat ngadto sa taga Pilipos aron sila nga mas maisugon sa pag-alagad sa Ginoo. Mismo si Pablo nahimo nga good example nila bisan sa panahon nga si Pablo ni ini naa sa bilangguan. Nasa bilangguan si Pablo ni ini. Gipriso, gibilanggo tungod kay nagsangyo siya sa maayong balita may tungod kang Kristo. Apan wala jud siya ma-discourage bisan pa man sa mga pangitabo nga niabot nga na kaniya. Nga nabilanggo siya bisag maayo ang iyang konsensya. Amen. Apan lagi kay tungod kay si Pablo lig-on na dinaa sa pag-alagad sa Ginoo, muna bisan og unsa may nahitabo sa iya nagmaisugon hinuon siya sa pag-alagad sa Ginoo. Nagsulat gihapon siya nga na sa taga Pilipos. Kaya nasayod siya nga ang taga Pilipos kinahanglan nga giyahan paghihapon aron nga muuswag ang ilang pag-alagad sa Ginoo. Kaya kung wala na si Pablo or kung gibiyaan na sila ni Pablo o nagpabaya si Pablo nga na kanila, isa naman ang mugayad sa ilaha. Siyempre si Pablo, dili gusto si Pablo nga mabiyaan sila or masayang ang iyang mapaghago. Nga nahimo sila nga nakahibalo karon sa kamatuoran may tungod kang Kristo kung biyaan sila ni Pablo. Siyempre, may balik na po sila dinaa sa naandan nila kung unsa sila kaniadto. Muna si Pablo bisag naaman din na ay mga pangitabo sa yaha, nabilanggo man siya pero si Pablo nagpabilin gahapon sa pagpamuhat sa bulhaton sa Ginoo. He don't be afraid to do the will of God. Amen. Sa ato paday sa atong pagpamuhat sa bulhaton sa Ginoo, bisan asa man ta padayon ta sa pagbuhat sa Ginoo. Amen. Una ana gani ko sa uban katong giakusahan ko. Sa maayo kay itong konsensya, prisuha ko ninyo. Kay sultian ta mo ang pagsangyaw sa maayong balita. Dili lang kay nasa gawas kundi dili nasa bilanggo. Amen. I will glorify my God bisag naam ako sa bilangguan. Amen. So, kay ang Dios uban kanunay gani kanato bisan asa man ta. Amen. Sumala pa ni Pablo ingon sa diri verse 12, buot ko masayran ninyo mga igsuon nga ang nahitabo kanako nga nakatabang Ginoon sa pag-uswag sa ebanghelyo. Ano na kay si Pablo niini? Nga nabilanggo ni noon sa niya nakatabang Ginoon sa pag-uswag sa ebanghelyo. Verse 13, tungod niini, tungod kay nabilanggo siya ang tanang mga magbalantay sa palasyo ug ang uban nga ania diri nahibalo nga nabilanggo ako tungod kay sulugoon man ni Kristo. Sa ato paday katong mga tao dito sa palasyo, katong mga magbalantay sa palasyo ug ang uban nga naa didto
nakahibalo unsay kaso ni Pablo. Tungod kay nagsangyo sa may tuhod kang Ginoong sa Kristo. Nya blind kay sa kisa man ang Kristo. Ay wala sila kahibalo o nakadungog pa niya dito na noon nakabalo sa kuya ko ba nabilanggo ka tungod lang nagsangya ka sa maayong balita. O tungod anang kisa ng Kristuhan na. Nakailan naman sila kang Kristo. Amen. O katupong mga nabilanggo dito, siyempre, gisiran po ito ni Pablo. Nakailan na noon ang mga piniriso kang Ginoong Kristo. Padayon ta, 14. Og tungod sa kung pagkabilanggo, misamot ang pagsalig sa kadaghanan sa mga kaigsunan diha sa Ginoo og milabi pagayod ang ilang kaisog sa pagsangyaw sa minsay sa Dios sa walay kukadlok. Sa nagisgot ang don't be afraid to do the will of God. Nagisgot dira nga wala inoon sila nangahadlok sa pagsangyaw sa mensahe sa Dios. Kadaghanan dili man nga tanan mga kaigsunan dinaa sa Pilipos wala jud nangahadlok sa pagsangyaw sa may balita. Sa dihang ang ilahang magtutudlo nga mao si Pablo na bilanggo sila po namuhat na po noon. Amen. Syempre naaman jud ti mga tao nga kana bitong nahimo ng leadership. Ha? Kana bitong mas milambo dayon ang ilang pagtuo sa Ginoo sa dihang gitudloan sila ni Pablo. Yung sa dihang nabilanggo si Pablo, nagyo ti manguna. Ang ato ang leader, ang ato ang magtutudlo na nas bilanggo, kita pud musangyaw pud ta. Amen. Wala sila plano kani ato nga musangyaw pero sa dihang nabilanggo si Pablo, nanangyaw na pud noon sila. Amen. So wala pa di ko kadlok. Ibaluan nato diri karon na lain ang mga ilahang mga kana bitong paagi sa pagsangyaw sa maayong balita. Ang uban kasina, lain po ni diri aron basahon nato Verse 15. Ginoong pipila kanila nga nagsangyaw kang Kristo tungod sa kasina. Naadyo na yung mga tao nga kanabitaw nagsangyaw tungod kay sa kasina. Gusto lang po makita. Nakita nila ang ilang igsoon nga nagsangyaw, musangyaw po ko. Nagsilos man ko. Nagsilos lang. Dili kabubukon yun nga nagsangyaw siya para sa Ginoo. Isangyaw siya kay para mutuman sa kabubukon sa Ginoo. Kay mao ni ang gisugo. Kun dili nasina lang siya. Sa ginong sina, silos. Amen. Sangyaw po ko silos man ko. Wala dili maayo. Og ang pag-indigay apan ang uban nagsangyaw kaniya sa maayong kabubuton. Mo ni nindot. Diri ata ha? Amen. Mo ni ato adyo pilion. Gibuhat nila kini pinasikan sa gugma. Kanasayd man sila nga ang Dios naghatag kanako sa bulaton sa pagpanalipod sa ebanghelyo. Apan ang uban wala magsangyaw kang Kristo sa kinasingkasing gayon. Kung dili tungod kay buot sila magpadako silang kaugalingon, kana bitaw magpasikat lang. Ha? Ang uban po magiskot ang magpadako kana bitaw mahimong bantugan or mahimo bang dato o piring o tais ano o piring lay tuyo. Arong kadungagan ang kalisod nga giantos ko sa bilangguan. Siyempre, nagantos sa si Pablo na diya sa bilangguan. Daghan pa kay mapagsulay problema ni abot sa yaha. Nya na madungog pa jud diya nga inana ang manoon ng iyang mga tinun-an. Siyempre, masubo jud siya. Amen. Apan, kay tungod lagi si Pablo, aron na lang jud nga dili siya apektuhan. Unsa yang giingon dira wa jud siya nagpaapekto. Apan kini walay balik kanako. Ikalipay ko kuni basta lang isangyaw si Kristo sa bisan unsang paagi hiwi man o matarong ang tuyo. Wala nagpasabot si Pablo nga okay ra di ay magsangyaw ta sa paagi nga hiwi. Ang iyang gipasabot diri para lang jud nga dili sa mapektuhan. Amen. Amen. Unya ang Dios day mo hukom ni ato mga tao nga nagsangyaw nga hiwi ang paagi. Ang ikalipay lang ni Pablo nila nga nagsangyaw sila sa hiwi nga pamaagi tungod sa pag-indigay kasina at least daw nga napaila si Kristo nga tusoban. Pero lagi dili gapon madawat sa Ginoo. Kay kung atoan ang buhaton karon
Di malipay ang Ginoo. Amen. Kani adto lang gyud ganung ikalipay ni Pablo kay ngano man namuhat sila kay gamay pa kayo ang Kristohanon kani adto. Kinahanglan ipakaylap. Amen. Nya para dili pud apektado si Pablo nga nainana sila mo na nakaingon sila nga apan wala kini balik kanako. Amen. Ha? Verse 19. Kinasayad ako nga tungod sa iyong mga pag-ampo ug sa mga panabang sa Espiritu ni Hesukristo, buhian gayod ako. Ha? Dako kayo og paglaom si Pablo nga sa dihang nasa sa bilangguan, makagawas jud siya. Amen. Makagawas jud siya. Verse 20, ang dako ko tinguha o paglaom mao nga dili gayud nako pakyason ang pagtuman sa akong katungdanan. Pagkanindot na lang jud no. Dili jud niya pakyason usa gani pakyason. Kana bitang dili sa mausab. Ha? Kung unsa ang iyang katungdanan, ihadjong pakamatyan. Kung unsa iyang katungdanan, andam siya. Kung sa may metabo sa yaha. Dili jud niya pakyason, dili jud sa muusab. Kung unsa iyang pag-alagad kani adto, naama siya karon sa kahimtang sa kawalan-on o gibilanggo ba siya, gibugal-bugalan man siya. Dili gapon mausab ang iyang pagila sa Ginoo. Tinanak pud ta dapat mga kaigsunan. Amen. Usay gamay ra kay problema nato, kulang lang ganit na og panalapi. Wala tay dili ta ganahan mga lagad sa Ginoo. Gamay ra kay problema. Unsa na ka kung uyogutag dako kay problema? Amen. Si Pablo, bisag nasa bilangguan, padayon ang iyang bulaton. Amen. Muna padako nato itong pagtuo. Iyon pa sa diriya, magmaisog Ginoon ako sa tanang panahon. Labi na gyud ning panahona, aron makapasidungog ako kang Kristo, buhi man ako o patay. Amen. Magmaisog siya. Magisgo kitag isog. Dili isog nga kana bitang mangaway ka. Amen. Di itong isog nga pagsukmatan ka. Mangaway din ka sa social media. Nya kundi na jud ka kantos, i-block na yun nimo. Nya mayra ka mo mutambag sa uban, gamay ra kay nang problema igsuon. Sampit na yun sa Ginoo, pero siya di ay, isa lagi katao ang kalaban. Na, grabe na kayong sa social media, naglagot siya, mang-block pa yun. Dili maayo nga ihemplo. Amen? Ha? Si Pablo nag-ingon, magmaisog ako, Hinoon, sa tanang panahon, labi na gayon ni panahona. Aron makapasidungog ako kang Kristo, buhi man ako o patay. Kay lagi, dili lalim ang naiaguma ni Pablo sa panahon nga sa gipriso. Ha? Buhi man daw sa patay, ang importante nga makapasidungog sa pangalan sa tong Ginoong Hesukristo. Amen. Mana nga, ibutang nato karon sa tuang makaugalingon karon. Wala man tingali ta nakapriso sama ni Pablo. Pero unta atong nunaon na to, may apply na to. Kinahanglan nga buhi man ta o patay mga lagad kita sa Ginoo. Amen. Kung halos wala naman ta gikaon, kinahanglan mga lagad ta sa Ginoo. Amen. Usahay mauna nato ang ato ang para sa tong lawas o kalawasan kaysa diha sa Ginoo. Amen. Kay mahadlok ta bisig maunsa ta. Pero yung si Pablo, buhi man o patay, magpabilin jud ko nga magmaisog sa pagbuhat sa bulaton sa Ginoo. Pero kita, kung sa lagi ni kakananan, mag-wild na, nga dili ta kakaon. Pero si Pablo,
buhi man o patay, magpabilin ko nga magmaisugon sa pagbuhat sa maayong balita, sa pagtuman sa maayong balita. Amen. Kung Kristohanon ta, kinahanglan mainontuson ta. Amen. Mainantuson. Once ka naatay kana bitong kinaiya nga mainantuson, makalahutay dito sa pagsimba kanila. Perseverance. Don't be afraid to do the will of God bisan unsa may mahitabo sa atong kinabuhi. Kay ingon pa si Pablo sa Filipos 1:21, kay alang kanako ang kinabuhi mao si Kristo ug ang kamatayon maghatag og dugang nga kabuluhanan. Si Pablo na ay Kristo, mo na nga naa siya'y tinuod nga kinabuhi. Yung si Jesus Christ sa 1 Kapitulo 1 versikulo 14, ako ang dalan, kamatuoran ug ang kinabuhi. Sa ato pa, ang tao nga na Kristo, ang iya karong kinabuhi nagalakaw padulong dinaa sa kinabuhing walay katapusan. Pag ang tao na ay Kristo, anak kaniya ang kamatuoran, pero wala sa Kristo, wala kaniya ang kamatuoran. Nagpabilin sa dinaa nga nalimbungan sa kaway. Pero kung nana sa kang Kristo, naana sa kamatuoran. Nya kung ang tao nana kang Kristo, naasay kinabuhi. Kinabuhing walay katapusan. Muna ingon si Pablo, kay alang kanako ang kinabuhi mo si Kristo. Nagisod ko ni og kinabuhi nga mao ang kinabuhing walay katapusan. Ug ang kamatayon nagisod kini sa unod. Naghatag kini og kabuluhanan. Sa ato pa mamatay di atong unod, kadaugan og kabuluhanan hinuon kini. Kingano man mubiya nata ni ining kalibutan nga puno sa mga pag-antos. Puno sa mga kakuyaw, kahadlok, etc. Pandemya, naa ta dito ang makig-uban sa atong Ginoo. Muna ni Pablo din sa versikulo 22, apan kung buhi ako, makahimo ako mas mapuslanon nga buhat. Busa wala ako masay niini, masayod hain niini ang akong pilion. Naglibo gayon ako kung unsay akong pilion. Buot ako mubiya nini kinabuhi. Ug magkiguban kang Kristo nga mas maayo alang kanako. Sa ato pa mas maayo daw nga makiguban na si Pablo kang Kristo. Kay siyempre, grabe na ang mga pag-antos kani abot nga na kaniya. Apan, pero tungod og alang kaninyo labi pang maayo nga buhi ako. Kaya naman naguna-una palagi si Pablo ngadto sa mga katawhan sa mga taga Pilipos. Siyempre dili ang kay sa mga taga Pilipos sa uban pug nga mga churches nga iyahang butangan diha sa Corinto, Roma, usa pa Galacia, Episo, etc. Gusto ni Pablo nga mapadayon pa ang iyang buluhaton. Amen? Wala nahadlok si Pablo mamatay ha, kay ngay nakaingon man si Cedri nga mas maayo pa. Ug tungod alang kaninyo labi pang maayo nga buhi ako. Nahadlok ba si Pablo mamatay? Dili. Maayo ang iyahang katuyuan o motibo. Nganong pilion po ni Pablo nga mas maayo nga buhi daw sa kay nganong man kay lagi nagtan-aw sa mga Kristohanong kaniadto kay gusto ni Pablo nga mulambo pang ilahang pagtuo. Amen? Kay basin bayag kung mawa na si Pablo, siyempre, daghang mga tao karon kaniadto nga, mubiya sila pagtuo. Dili pareha sa tuwa nga, pilion yun nato nga buhita. Bahala na nilang pag-alagad, oy, trabaho dyan ko. Bakong wikan-on good ba? Mas may among paliton para sa mong pamilya. Inana ba? Mura gipili nimo nga mabuhi jud ang imuhang pamilya. Dili mali. Para sa unod lang ba? Unod. Lawas. Pero dili jud nato kalimtan dapat ang Ginoo. Amen. Tagaan jud nato sa panahon. Amen. Kay dili jud ta magdugay ni ining kalibutana. Amen. Tagabiin ang adto nila Kevin GC. Dito sa Namatian, dito sa Teachers Village,
Nagatawa ko kay giatig din ni Kevin nga sa tubin, birthday. Birthday ato nga tuan. Ay, una dito gingnan nimo nga mga tuta sa namatyan kay gichatan man na sa man ni. Nabasa rito nimo. Ha? Unsa man to? Ah, Kasi namatyan og nga birthday. Ah, Ha? tawag mo sa kuha. Oo. Matyan. Dili na daw kay nakaingon nga Pasak ko. dili ko pasa ko. Bisa ko. Pero birthday tara. Pagabot kay namatyan man di ay. Nangatumi dito ako niya gi-chatan rapod ko. Mao nang mo serbisyo ba daw. May naya na. Ato mo serbisyo mi kay sayang pug kayo ang mga tao nga na dito Kinahanglan mapainumduman sila sa pulong sa Ginoo. Nakapud mga napanalinginan dito Amen. Labi na sa inahan na comfort kay lagi walay ning serbisyo sukat pa atong Miyerkules. Kagabi pa lang jud na serbisyuhan. So lagi pod ang say po ng uban, may man jud nga MGCQ mong gud mahadlok ta. Pero na po yung mga fighter pod. Bahala ng MGCQ diha. Ha? Basta lang yun masulti nato ang pulong sa Ginoo. Amen? Sayang kayo ang mga tao. Kaya kinahanglan mapahinumduman nga ang kamatayon naghulat ka natong tanan. Kinahanglan mangandam ang mga lagad ta. Siyempre ka nga pulong nga ilang nga dungog dili dito makawang. Amen? Amen. Dito makawang makaigsunan. Muna kinahanglan magmaisugod ta sa pagbuhat sa kabubuton o sa mga bulaton sa Ginoo. Don't be afraid to do the will of God. Sumala pa sa ingon ni Pablo dili nakasiguro gayud ako niini nga magpabilin pa ako uban kaniyong tanan aron makatabang alang sa inyong kauswagan og kalipay diha sa pagtuo. Mo dinhi ang motibo ni Pablo nganong mas gusto niya nga buhi na lang sa siya o mas buhi sa nga uban kanila kay ngano man dili kay para mag-enjoy lang ma-birthday suroy-suroy kundi ang plano kagustuhan din ni Pablo kay para muuswag pa ang ilang pagtuo. Amen. Amen. Kinasayo si Pablo kaniadto nga naapoy mga tao nga malimbungay. Gali nagaakusa kang Pablo. Unya musulod pud sa ilahang doktrina nga ayaw magtuo kang Kristo. Madlok si Pablo nga kumubiya siya sa kalibutan basig malimbungan to mga tao nga iyahang sangyawan. Verse 26. Busa kon may uban na usab ako kaninyo makapasiguro kamo kanako diha kang makapasigarbo kamo kanako diha kang Hesukristo. Karon ang mainungdanon mao nga magkinabuhi kamo sumala sa ebanghelyo ni Kristo. Aron bisag dili ako makaanha kaninyo badungog ko nga nagpabiling kamo nga lig-on diha sa usa ka katuyuan ug naiusa kamo sa paglambo sa pagtuo diha sa ebanghelyo. Og ang kamo nga kamo walay kalisang sa iyong makaway. Paganindot no? Walay kalisang ba? Walay kahadlok. Amen. Pero kanong mga panahon na nangalisang ng uban tungod sa pandemya. Nahadlok ba ito sa pandemya? Ha? Pwede ko nahadlok sa pandemya Ang pandemya man tayo mohadlok sa kuha. Ang uban, mahadlok mo dungo sa ilang bunganga ka ng istorya, kabisig na mulagkot lang ng virus mo ang agtang mga ilong. Ba. Maging istorya, anak yung maayo. Napi usay, dubli yun. Amas. So istorya, pero kakilid, palayo. Laging suon. Gawa na di ay una-una, basi mulagkot. Laway, ayun sinani virus na. Doon man lang nga naatay kuan ka na pagbantay, pero ay po pasubrahi. Amen. Negatibo na lang kakanunay ba? Pero na bitaw mas imuhan noong kana bitong mas hataas pa noon ang kana bitong imuhang kana bitong human responsibility. Naman tayo human responsibility.
Umatiman jud ta sa tong kaugalingon. Pero mali na kayo ng mga musmulabaw na kaysa gahom sa Dios. Ang human Amen. responsibility na mas taas niya ang pagsalig mo sa Dios, hubo kayo. Kinahanglan taas ang pagsalig nimo sa Dios. Natay human responsibility. Amen. Ayaw po kahadlok na lang po kalisang. Amen. Mas gamahanan ang Dios kaysa imuha. Amen. Dapat mas taas ato ang pagtuo kung ato ang pagsalig nga na sa tong Dios nga gamahanan kayo. Pati kamurang duha. Hindi mo lumano, maganaan na rin. Kamurang duha. Mahadlok yun, gibasig makagunit o virus, ganaan na siya ba. Tapi usahay, nakawa na ka ng hinaw. Mga tanon pag yun, pagatulis. Mas taas na hinoon ang human responsibility. Nga kuno, ang pingan yun nato itong kagalingon, dili na mali. Pero dapat mas musalig ta sa Dios. Amen. Amen. Mas taas ang pagsalig sa Dios kaysa tuwa. Amen. Mungingon din na sa Proverbs chapter 3 verse 5, trust in the Lord with all your heart and lean not on your own understanding. Saligi ang Dios sa bugos mong kasing-kasing. Ayo pagsalig sa imong kaugalingon. Magisgo kita pagsalig sa kaugalingon, human responsibility na. Amen. Amen. Mas musalig kita sa Ginoo. Amen. Kung kaon ta niya, kabubot ko na niya. Basta wala lang ta nagpasagad sa itong kaugalingon. Amen? Amen. Ha? Happy na ta mo human ha? Padayon ta. Ano ta? Sa verse 27. Karon ang mainungdanon mo nga nagkinabuhi kamo sumala sa ebanghelyo ni Kristo, ano bisag dili ako makaanak kaniyo madungog ko nga nagpabili kamo diko diha sa usa ka katuyuan. Og naiusa kamo sa pagpalambo sa pagtuo diha sa ebanghelyo. Og nga kamo walay kalisang sa iyong makaway. Magpaila kini nga mapili gayud sila og modaog kamo kay ang Dios maoy maghatag kaninyo niini. Maghatag kanato ang Dios sa maong kadaugan. Amen. Because the battle is not our but God. Amen. Amen. Ang panag-away, pakigsangka nato dili kini sa tua o kanato kun dili sa Dios ni mga instrumento lang ta sa Ginoo. Muna dapat magmaysugon ta kay ang Dios nga atong gilagaran dako kayo og gamhanan. Amen. Kay gatagan kamo sa pribilehyo dili lamang sa pagtuo kang Kristo kundi sa pag-antos sa tungod ug alang kaniya. Ay makigbisog man kamo uban kanako. Mo kini ang pakigbisog nga nakita ninyo nga gisagubang kusukad pa kani atong hantod karon sumalan sa iyong nadunggan. Amen. Wala si Pablo, wala joy kalisang, walay kahadlok sa pagbuhat sa pagtuman sa bulaton sa Ginoo. Makabuhat yung bata ni ini makaigsunan. Amen. Ha? Ayaw kadlok sa pag-share sa pulong sa Ginoo diha sa imong silingan. Amen. I-share ang kamoturan. Amen. Aron makahatag, aron makaangkon sila og kinabuhi. Kung aron sila makalakaw dinaa sa tamang nga dalan paingon sa langit. Amen. Don't be afraid to do the will of God. Bisan unsa man ang mga pagsulay, problema, mga pag-antos, mga pagbugal-bugal, gikan sa uban, mga pag-akusa, kitang tanan, matubang rigapon ta sa Dios. Kani mga problema ha, mga pagsulay, mga pag-akusa, gikan sa mga tao nga na kanimo, unsa pa, etc. Lubalabay ra na, dili ra na sa kalibutan. Amen. Amen. Di na mulungtad. Apat kita nga nagpabilin sa pag-alagad sa Ginoo. Mulungtad ta hangtod sa kanturan nga makig-uban unya sa Dios dito sa langit. Amen. Muna makaigsunan. Ayaw kahadlok sa pagtuman sa bulaton sa Ginoo. Amen. I hope and I pray nga ang pulong sa Ginoo dinhi mo rasa. Nakahatag ka nato og pagpahinumdum. Amen. Aron sa diin kita usab muuswag ato ang pag-ilangan na sa Ginoo. Dili lang kayo sa sulat ni Pablo
para ngadto sa taga Pilipos kundi para kanatong tanan aron nga muuswag usab kita. Amen. Sama nga atong Ginoong Kristo, gidawat niya ang tanang mga pag-antos, mga pagbugal-bugal, mga pagdaot nga na kaniya, mga pagdagma sa mga tao nga na kaniya. Iyang gidawat kining tanan makaigsunan og milahutay gyud sa dito sa cross sa Kalbaryo nga mao mapag-antos og mga iyang kamatayon. Gidawat niyang kining tanan kay nagtan-aw sa kanato mga kaigsunan para makaangkon kita sa maong kaluwasan. Inana po natong buhaton, balusan nato atong Ginoo sa pagkamaayo to do the will of God o para mabuhat nato ang kabubuton sa Ginoo. Kinahanglan dili kita malisang, kinahanglan dili kita mahadlok sa mga naitabo nining atong kapanahonan karon. Amen. Ayaw kadlok, maglipay ta, pabilin ta nga malipayon sa pagsimba nga na kaniya o pagdayeg, pag-alagad nga na kaniya. Mga tindog ka. Atong awiton ang kini nga mensahe sa awit. Dili ko mabuhi Ginoo kung wala ka kanako. Diya karon sa imuhang gitindugan, pakiistorya sa Dios. Nga ina siya nga Lord, dili ko mabuhi kung wala ka sa akong kinabuhi. Dili ko magmaysugon kung wala ka sa akong kinabuhi. Dili ko makalahutay Ginoo sa pangalagad nga na kanimo kung wala ka sa kuha. Tabangi ko Ginoo. Ato kining awiton. Dili ko mabuhi Ginoo kung wala ka kanako. Magaguliyang ang kinabuhi ko kung malayo ako kanimo. Ang imong pulong, ang imong pulong, ang pulong sa Ginoo mo'y atong kadato. Maoy akong kadato. Alam kanimo, alam ka na ulabak ka sa tanan. Ikaw ang akong katagbawan. Kanimo lang ako magadaig. Kanimo lang igatubaw ang tingog ko. Ang presensya mo ang kalipay ko. Kanimo lang ako magasangpit. Kanimo lang ako magadaig. Kanimo lang igatubaw ang tingog ko. Ang presensya mo ang kalipay ko. Kanimo lang ako magasangpit. Kanimo lang ako magasangpit. Kanimo lang ako magasangpit. Kanimo lang ako magasangpit. Amahan ko. Atong simbahan ng atong buhay na Diyos. Yes, Lord, kanimo lamang kami magasangpit. Kanimo lamang kami magasalit. Kanimo lamang kami magatuo. Lord, aron kami o Diyos, padayon nga musimba nga na kanimo, Lord. Gikinahanglan nga kami magatuto kanunay nga na kanimo. Masaligon, matinuuhon, bisan unsa man ang may tabo kani kanamo. Tabangin kami kanunay o Diyos. Bisa pa man sa mga pag-antos nga moabot nga ni kanamo. Bisa pa man sa mga pagsulay nga ning abot nga ni kanamo. Lord, tabangin kami kanunay o Diyos. Ikaw ang among kalipay.
Ikaw lamang ang amo ang kinabuhi, Ginoo. Busa Ginoo, tabangi kami kanunay kay dili kami makabuhat sa among pagabuhaton kung wala kang ngani kanamo. Sumala sa sama sa giingon ni Pablo nga nagmaysugon siya sa pagbuhat sa mga buhaton. Kay tungod o God, ikaw ang imong banang spirito Ginoong Kristo nagauban o nagatabang man nga nasa kaniya. Usa ka na po Ginoo ang among ginapangayo Ginoo ginahandom nga ikaw paday nga makikuban ngani kanamo. Ang imong balang spirito imong presensya Ginoo magauban kanunay ngani kanamo. Aron kanunay kami o Dios magmaysugon. Dili kami dapat talawan. Dili kami dapat mahadlok sa bisan unsa man mga hulga sa mga pangitabo nining kapanahunan. Bisa pa sa mga individual lamang mga pagsulay Ginoo. Dili kami angayan nga magpadala ni ini kung mahadlok ba Ginoo dito ana nga Dios uban kanamo Ginoo. Anda mo tabang kanunay umulaban dalay kung ka Ginoo sa walay katapusan kanimo lamang ang tanang kahimayaan ug kanangganan. Ug diha lamang kanimo Ginoong Hesus ang tanan. Amen ug amen. Palakpakan natong buhi nga Dios. Dalay ko iyang pangalan maayong sayo sa kautuhon kanatong tanan. Okay? Praise the Lord. Amen. Amen. Kahindot sa mensahe no nato na karon niya pud ako sa kong bahin mo pagpasa sa offering. Og nay magahalad og halad. Halad gawin. Halad daw. Sige, kung wala kitang tanan. Buhatan sa kalibutan. Buhatan sa kalibutan. Ikaw gyud Ginoo maghatag og dugag kusog kabaskog silang panlawas nga makakontinue sila sa pagpanabaho Lord. Salamat po Lord sa pagkamayo sa among tibok kinabuhi sa among tanan Lord nga nagahiusag paghihapon kami Lord nga bisan taliwala Lord sa kanang MSCQ Lord aniya gihapon kami Lord nga sa paghimaya sa imong pagpangalan. Salamat Lord sa kanunay nga ikaw jud maga-provide sa among imong ipagtagbo gyud among Panginoon. Salamat God ang imong ginabalikan ng himaya diyan. Okay, so sa atong announcement padayon ang ato ang mga bulaton. Taliwala man sa mga pangitabo karong panahon na. Padayon po ng ato ang prayer meeting every Saturday dinhi evening wala ta ka kagabi kay tungod kay dito kami sa Namatyan next Saturday nya makausap pa sa mga kabatan-unan yung bulaton ugma sa Martes Esperanza basta alas 4 ta dito kay para di makatamaw sila 4 okay tama nya alas 4 ta na sa hapon na pira para makakuan pa mo nya pagkagabi ana is Puraputso padayon sila Kevin kay ako dito na po mako ana so dito na ang bulato na to padayon amen. So mao na ato ang pagabuhaton sa mga prayer meeting nato mga Bible study cottage prayer padayon ta amen. Dalay kong Ginoo sa walay katapusan magatindog ta atong awiton ang alang kanimo ang himaya umani ini ang katapusan mga pag-ampo. Alang kanimo ang himaya alang kanimo
matag adlaw sa amo mga panginahanglan. O Diyos, ikaw ang dalang pana, na ikaw man ang tinubdan ning tanan. O last time, O Diyos, ikaw. O Diyos, ikaw ang tinubdan ning tanan. Sa matag adlaw sa amo mga panginahanglan. O Diyos, ikaw ang dalang panag, na ikaw man ang tinubdan ning tanan. Ikaw man ang tinubdan ning tanan. Lord, ikaw man ang tinubdan ning tanan. Labing balaan sa mga Diyos Lord, thank you kayo Lord sa hindi nga matawang mga adlaw karon Lord nga nang wala po siya po among pagday kung pagsimba niya sa inyo daday kong kagayo Ginoo sa tanang panahon Ginoo Lord na sa kang nga wala gyud sila nagbuhat sa inyong kinabuhi Lord kung wala ka Ginoo sa munanog kasing-kasing sa panunay Ginoo bisan po man Lord sa mga katawan nining dapita Ginoo Lord ikaw kayo kanunay mag-guide sila munanog kasing-kasing nga dili magluya sa pagpangalangad ni kanimo Lord ikaw kanunay Ginoo magadasig ug maghatag sa kinabuhi Ginoo Lord salamat sa tanan nimong ginahatag kanimo lamang ang pagpasalamat. Amen. Maayong